pudding. Pindot kayo ang place guys. Tanawan ninyo guys. So, chill place kayo. Kulay samok, kulay saba. Chill lang kaayo. Pindot kayo guys. Tapay lang fountain. Diba? Atchop kayo. Morning gi-order ni Charmaine. Ube. Mouth watering kayo guys. Dami kayo guys. Si ante ko akong kamera kung nagihuwat magkaon na siya. Si ante kaon ang Japon siya. Kaon, sige sabay-sabay tayo para manambok tang duha. Kaon jud na kalami